Gisugda na pagsusi sa mga opisyal sa Mandaue City Police ang mga dapit nga sagad tapukanan sa mga tao atol sa Semana Santa. Si Mark Rijabilia sa report. Napuglima ang anaa sa talaan sa Mandaue City Police nga gihulagway nilang places of convergences kung mga dapit din sagad magtapok ang mga tawo. Maglakip kini sa mga simbahan, terminal ug dagat. Ganihang buntag, unang gibisita sa mga opisyal sa Mandaue City Police ang Shrine of St. Joseph nga mo'y labing dakong simbahan nga nahimutang sa dakbayan sa Mandaue. Gusto makasiguro ni Police Colonel Julio Sagandoy, Mandaue City Police Director, nga luwas ang mga simbahan ug mga tawo nga mutambong sa mga relihiyosong kalihukan atol sa Semana Santa. And we don't like that anything that will transpire na mangyari na any untoward incident during our celebration. Considering na sa Christian community, this is a solemn celebration. Gibisita usab sa kadagkuan sa Mandaue City Police ang San Roque Parish nga nahimutang sa Barangay Subang Dako. Usa-usab sa labing dakong simbahan nga nahimutang sa dakbayan sa Mandaue. Gitataw ni Sagandoy nga dili lang ang mga places of convergences ang ilang pakatapan sa kapulisan. Apan naglakip usab kini sa mga kabalayan nga posibleng mabiyaan sa mga nagpuyo kay na mauli sa tagsa-tagsa nila ka probinsya. We are not only concentrating dito sa places of convergence, but we will also considering some of them walang tao doon sa mga residential area nila, so we will also be patrolling those areas. Gibisita usab sa kapulisan ang Pahara Park, di nahimutang sa lawom sa Marcelo Fernan Bridge, din sagad mga ligo ang mga tawo ilabi na sa Domingo unya sa pagkabanhaw. Gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, City Police Strategy Management Unit ug tigpamaba sa MCPO nga adunay mabaw nga bahin sa dagat nga mamahimong didto mga ligo ang mga tawo. Lakip sa gisusi sa kapulisan ang PUJ Terminal. Matod ni Villaro nga gusto sa City Director nga ibutang ang Police Assistance Desk sa terminal nga bantay kaayo ug daling makit-an sa mga tawo aron mas dali kining maduol sa publiko. Sa 15 ka mga dapit nga tapukanan sa mga tawo, gipahibaw ni Villaro nga siyam niini mga simbahan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijabilia. Balitang Bisdak.